TV, the first fully digital TV station outside Metro Manila. News, views, fun, on demand. Now streaming live. In an age of rushed headlines and distorted truths, there must be news that stays exact. No color, no bias, no spin. This is news straight to the point. Fast, fair, on the dot. And now here is Ana del Sabas de la Riarte. Maayong hapon. Kini si Anadel de la Riarte o kini ang Balita on the Dot. Hangyo ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang Philinvest Land Incorporated nga ablihan na sa publiko ang walkway nga ilang gihimo nga nagkonektar sa City de Mare ug sa El Curso Philinvest Malls. Nunot kini sa nahitabong aksidente ni adtong Pebrero 14 ning tuiga nga mikalas sa kinabuhi sa magtiayong senior citizens nga silang Salvador Heraldizo, 67 anyos ug Cecilia Heraldizo, 68 anyos. Base sa taho, suway nga mitabok ang magtiayon gikan sa Center Island sa South Road Properties apan nabanggaan sila sa naghaguros nga delivery truck. Sa usa ka press conference, gipahayag ni Mayor Archival nga usa ka danger zone ang main highway sa SRP ug gikinahanglan nga adunay magamit ang mga tawo nga walkway aron malikay sa disgrasya. Hangyoon sab niya ang mga tunghaan nga dunay criminology students nga nag-on-the-job training nga ibutang sila sa mga pedestrian lanes ug overpass aron maoy mugiya sa mga tawo nga buot motabok sa dalan. Mao kadto ang Balita on the Dot sa alas 2 at tangi ang dugang balita karong alas 4 sa hapon. Kini si Anadel de la Riarte, maayong hapon.